DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Unya mi padayon si Jesus sa pagsulti. Ang paghari sa Dios sama niini. May tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya mahisabti. Ang yuta pinaagi sa kinaiya niini, nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy mouna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na niini, galabon kini kay ting-ani naman. Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios. Ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Samag ini sa liso sa mustasa, nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Managko ang iyang mga sanga, ug dinhi magpasilong ug magsalag ang mga langgam nini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniano sab sa kahanginan. Of course, dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM. Usab naka-simulcast sa FM band ang 94.1, no? 94.1 FM. Okay, sa duha gayud ka band, no? Sa istasyon sa RMN Dipolog madungog. Kinmaong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko atong usbon. Kung ang inyong radyo naka-tune in sa AM, kay daya lang, no, sa 981 og sa FM 94.1 og dili lang, no, sa radyo madungog ang atong tulumanon makita usab, no, makita og madungog sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weblay.com. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang atong pizza karon Nobyembre 30 2014.
Ibasa din nato ang San Marcos Kapitulo 4, versikulo 26 ngadto na sa versikulo 33. Ato ning mahibaw-an karon ngano nga gibasa nato ni pag-una, no? Kini mga tudling sa Biblia nga nagsaysay mahitungod sa pagtubo sa binhi o sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. Maghisgot man gyud tag sambingay kay niadto ang atong Ginoong Jesucristo. Mo man na usas so paagi niya sa pagpanudlo, ipaagi gyud niya sambingay. Og niining mensahe karon sa maong sambingay na adinhi ang usa sa atong gibasihan, no? Sa Santa Iglesia Katolika nganong nag-angkon siya nga naa niya ang fullness of the truth. Naa niya ang tibuok nga kamatuoran may labot na sa tuluhuang Kristyanismo. Maong gani, no, nga si Veritas hugot gyud nga nagpahibaw, no, dinhi sa atong tulumanon nga dili gyud mahitabo nga biyaan na ni Veritas kining maong tinuhuan niadto. Ako naman ning gibalik-balik diri sa pag-share sa kahanginan bisan gani dili diri sa maong istasyon, bisan sa ubang mga istasyon diin gihimutang mamulong ato gyung gihugtan pagpanudlo, pagpahibaw nga naa sa tinuhuang Katoliko ang fullness of the truth kung maghisgot og Christianity. Of course, kaninyo nga mga igsoon namo nga wala pa mahisayod niining atong nasayran, kay bulupod ko nga lahi pod ang inyong paminsar, no? Lahi pod ang nasa inyong unahuna, lahi pod ang nasa inyong gibati. Ang atong baruganan gud sa tinuhuan, ako no si Veritas, dili man ko moingon nga sa ubang religion walay kamatuoran. Dili gyud ko mosulti ana, no? Bisan na nalipod ko sa pagtuong Katoliko, ako gyud moingon nga sa ubang mga religion naapod sila'y truth. Naapod sila'y kamatuoran, pananglit. Kana di ang Biblia nga ilang gigamit, gitudlo. Kamatuoran man na. Although managlahi lang ang interpretasyon, ang paghubad sa Biblia, pero lagi tungod kay Biblia ang gigamit, pod ipasupot na apod sila tinuod. Og naaman pod sila mga gipanudlo nga mao ra pod parehas ra pod sa atua sa tinuhuang Katoliko. Pero ngano nga nagbarug ko sa tinuhuang Katoliko kay karon sa ako nang nasayran na aniya tanan ang kahibalo may labot na sa tuluhuang Kristiyano. But ipasabot sa ubang religion, although naa nila ang kamatuoran, naalay wala pod. Kumbaga sa eskwelahan pa, ay incomplete, no? Ang ilang pagpanudlo. Tungod kay lagi ang tibuok nga kamatuoran na lamang masayra nato, of course, sa tinuod gyud nga tinuhuan nga gitukod sa Dios, gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Pero kibalo ko nga kamong naminaw karon nga mga dili Katoliko nga wala pa masayod sa atong nasayran nga mga kamatuoran, mahimong inyong balihon pod, no? Mahimong maingon pod mo nga diha ka Veritas pag sure diha. Kay sa akong balansi wala diha sa Katoliko, naa diri sa amo. O diha sa Katoliko daghan gali mga pagtulon-an diha nga na wala na mahusto, no? Nagka kontra-kontra. Umo na bitaw nga atong tulumanon mao gyud ni ang krusada, atong tubagod ang mga isyu, may labot na sa mga atake, may labot na sa mga kalibog. Kaya ang atong mga tubag mo man na ang kahayag, no? Kahayag, no? Naa sa asoy ni San Pedro nga kinahanglan andam kita sa pagpanubag kang bisan kinsa nga magpakisayod mahitungod sa atong paglaom sa laing pagkaistorya sa atong pagtuo. Mao na nga nahagit ko niini lisod-lisod maning manubag tag pangutana. Labi na kay ako angkon ko tao ra ko, adunay limitasyon ang akong pagkatao. Adunay limitasyon ang akong pagtuon. Ang akong abilidad. Unya ang ato pong mga igsuon nga nahimulag
tao usab parehas nako, mogamit usab sila sa ilang alimpatakan, ang ilang talento diya sa paghimo og mga pangatarungan, paghimo og mga objection, paghimo og mga pangutana. Muna nga malisdan, no? Maglisod po ta sa pagpanubag. Pero tungod sa gugma, pisan unsa kalisod, ato man yun ang tagaan gyud panahon, no? O manay gugma, ang gugma ko, no, wala gyud na ilang kanabang boundary, no? Abot pasabot ang tinuod nga gugma, sila pa dili gali mo ila og kapuol. Continuous gina, always gina magkuan ba? Flame kumbaga sa kalayo pa na always, no? Sama sa kahayag sa adlaw, always, di ba? Wa gyud mapalong, no? Nahinumdum ko nga natoy usa ka professor nga iyang gihisgutan kanang kahayag sa adlaw. Ana kunong kahayag sa adlaw sunog. Mo kuno nay gisulti sa siyensya, no? Kanang kahayag sa adlaw sunog. Abot ipasabot kung duna gani kuno kahayag, but pasabot dunay sunog. Tinuod mapod kay kung pananglit maghisgot tag bumbilya, no? Kanang bumbilya o kanang fluorescent gali nana siya, kung correct me if I'm wrong, nana siya elemento nga bahin ya sa sulod nga combustible material nga mo na masunog, mo na mo cause og kahayag nya kung maupos o mapupos na tong filament o katong combustible material sa maong suga, maong bumbilya, ma-brown out na pod o di na pod, no? Mapunder, mawala na ang kahayag. O kung magakita ka og kana bang naghayag diya sa unahan o sa mga bukid, makita nato. Naamang yun, makaingon man tao ni hayag na kaya na naghaling og kalayo diha. But pasabot kung naagali kahayag, but pasabot na sunog. Yun ya, kanang adlaw sa kadugay na niya na nganong wala man yun mawala ng kahayag sa adlaw. Unsa man kuno ka dako nga bahin nga combustible material ang naa sa adlaw nga wa may palong-palong. Kanang mga suga nga atong gipamalit, no, mga fluorescent lamp, mga bumbilya, mapunder man yun. Bisan unsa kadako sa sunog, moabot man yun nga maut-ut ang combustible materials mong sunog og mawad-an na sa kahayag. Pero ang adlaw nga naman nga tugay naman na kayo, wa man yun makibrahe ang kahayag sa adlaw, mga tinahod nga tigpaminaw. Milagro. Di ba? Dili na maapas sa panghuna-huna nga tawhanon. Gawas sa pagtuo nga ana ay Dios nga gama ni ining butanga. O na ang kahayag continuous. Niya sila pa kana kunong kung muingon ta nga ang Dios walay sinugdanan ni katapusan. Unya ang Dios matud pa diha sa 1 Juan 4:8, ang Dios gugma. Sa ato pa kun ang Dios gugma, dayon ang Dios way sinugdanan ni katapusan, atong masapot pod nga ang tinuod ay nga gugma walay limitasyon. Way sinugdanan ni katapusan, sa ato pa continuous. So ikaw karon diha usa ka Kristohanon, kung mangutana ka nako beritas unsa man, kini ba akong gugma tinuod? Well, ako moingon nimo, kung nahigugma ka for example sa imong asawa, sa imong anak, sa imong bana, dili gali mawala ang imong gugma bisag unsa pa na, no? Bisag unsa pa na imong asawa, bisag unsa pa na imong anak, usa ka buluyagon diya, dili gali mawala ang imong gugma kana nakaanggid-anggid na ka sa gugma sa Dios. Wa gyud limiti ba? O ingon ana. So kini pod, no? Kini pong atong himuong hilisgutanan karon sa atong tulumanon. Dinhi po nako ni ibase nganong muingon ko nga kining tinuho ang Katoliko, hinay-hinay nako ning ipasabot sa inyo ngano nga naa niya ang tibuok nga kamatuoran, may labot na sa tuluho ang Kristiyano. Mao na nga dili na gyud mahitabo nga biyaan pa ni Veritas kining tinuho ang Katoliko. Ni adto ako man ta ning biyaan. Ako unta ning biyaan kay syempre na-influensya po ko og mga lain-laing interpretasyon aning Biblia. O hapit ko Iglesia ni Cristo, hapit ko Worldwide Church of God nga nang founded by Herbert Armstrong. O bisan pagpangutana mo sa akong pamilya nga nasayod sa akong kinabuhi,
Kibalo mo ni ana, ni agi nagali ko nga ang akong mama. Ako nang sawayon, diya nang magsigig luhod-luhod, magrosaryo at ubang larawan. O, ni agi na ko ang nagbadlong, saway sa akong mama. Kay, lagi, idolatria lagi kuno ka na. Pero sa akong nahibaw-an karon sa tinuhang Katoliko, misconception lang di ay. O ang Tinoo, daghang nag-hate sa Katoliko, dili tungod kay nasayod sila sa kamatuuran sa Katoliko mo nang ilang nag-hate sila, no? Nisupak sila. Daghan ko nung nisupak sa Katoliko tungod lang sa sayop nilang panghuna-huna mahitungod sa Katoliko. Misconception. Kay kung nakahibalo pa kuno gyud sila, unsa gyud ang tinuo ang Katoliko, dili gyud kuno mahitabo nga ilang atakihon kini. Buri po sabot, daghan ang atong mga igsuon karon nga nakahimo lag honest mistakes, no? Dili gyud tinuyuan. Monin mo po ni akong nakatunan karon sa tinuhuang Katoliko nga bisag kamo nga mga nangatakis Katoliko, wala ko'y dili ko dapat maghukom sa ninyo, no? Dili ko dapat maghukom sa ninyo kay kung honest mistake ang nahimo ninyong pangatake, dili pa di ay mo hukman nga sad-an. No? Basta honest mistake lang kay ang tinuod ko nung sad-an, ang tinuod ko nung mangingon kang nakasala ng tawhana kung nasayod gyud siya nga kana sayop na unya yung tuyuan yun niya ng sayop. Pero kung nagtuo siya ana kay para niya tinuod na bisan kung ato yung uting kayon do na kanay diferensya, dili kana tinuod. Pero kay honest nga nahimo kana niyang pagtuuha, pagtuunan niya kinahanglan ato sa respetuhan og ato lang tahas karon sa mga nasayod nga ato yung isabwag ang nasayran natong kamatuoran og sa ingon ni ana, hinay-hinay pod nga mausab ang ilang panghunahuna og manumbalik na sila sa tinuhuang Katoliko og proven gyud ni kay daghan akong nahibaw-an karon ubay na usab nga nahimong protestante nga nibalik na sa tinuhuang Katoliko sa dihang nasayod sa mga katin-awan ug tubag sa tinuhuang Katoliko. By the way, nasa ko i-grade kay kagahapon nakasalmot ko gamay, no, pinaagi sa text message sa programa sa atong mga gauban sa panalipod sa pagtuo sa Dumaguete, no, nagapaminaw ko sa ilang programa dito sa sister station gyapon sa Araben Dipolog ang DYWC sa Dumaguete na may programa ang atong mga igsuon diyang Katoliko, mga Catholic Faith Defenders. O matag Sabado man na ilang programa diya sa DYWC alas 4 ngadto na sa alas 5, no? No, matag Sabado alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon, no? Matag Domingo matag Sabado, no, diya sa DYWC. Sa pagpaminaw nako na ako'y gi-share, gi-text og naatay nahimo pong higala nga usa sa ilang kauban nga si akong i-grade pod si Brad Victor Domingo. Brad Victor Domingo nga hanas po gayo sa Catholic Faith Apologetics. Muingon ko, Brad, no, kung nagkapaminaw ka karon sa atong tulumanon kay live stream man matud pa niya. Veritas, sige biya ko og paminaw nimo diya sa imong mga uploaded radio program sa YouTube. Ingon ko, salamat igsuong Victor Domingo. Matud pa ni igsuong Victor Domingo, bisan wala ko no siya itiil, no? Okay, may kapansanan man, di ko mahadlok maistorya ani kay sa akong paminaw si igsuong Victor, dili gid maulaw sa iyang sitwasyon, no? Nga wala siya itiil, no? Pero makugihon diya sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Mo ni akong higala sa kinibang taga Dumaguete, Brad Victor Domingo. Mayong udto kanimo diha og kung pananglit makapaminaw ka sa replay na lang, maayong kog have a good day. Salamat day, no, sa imong pagbasa gahapon sa akong salmot sa inyong tulumanon dias DYWC. Salamat kayo igsuong Victor Domingo. Hinaot nga magpadayon ka sa imong magkugihon usab nga suporta sa panalipod sa pagtuo ug salamat sa imong suporta usab sa atong tulumanon dinhi sa Aramen Dipolog nga kanunay gyud imong gibalik-balik nga kanunay kang nagpaminaw, no,
sa atong tulumanon nga naa na sa YouTube nga na-uploaded na to. By the way, no, so di pa ko mo expound aning teksto nga akong gibasa karon. Ako sabi pahibalo ninyo nga basin na pay wala kahibalo no nga natay bagong higala pod nga aniya na din kauban nato sa RMN Dipolog si igsuon Kenneth Alvin Bustamante. O naa siya itulamanon human aning atong tulamanon nga sangka sa pagtuo ba to? Sangka sa kamatuoran. Sangka sa kamatuoran. Salamat igsuong Rachel. Okay, ang iyang tulumanon, human yun sa atong tulumanon ay mo gabiya no, sa pagpabinaw. Okay, mag-iskot gihapon sa mga butang sa pagtuo. No? Sangka sa kamatuoran na ang format ani na dili na gyud usar katingog inyong madungog no kay kini atong tulumanon usar bang katingog no tingog ra man ni Veritas. Pero ang tulumanon ni igsuon Kenneth Alvin Bustamante madungog ninyo lain-lain nga boses no but lain-laing baruganan madungog ninyo kung doon na may mo anhi diri nga Iglesia ni Cristo, kung doon na may kanang Church of God, born again, bisan kinsa invited no nga mo appeal sa mong tulumanon no ang sangka sa kamatuoran no sangka sa kamatuoran og siya maoy host no si igsuong Kenneth Alvin Bustamante mong tulumanon. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw kung interesado mo kay bagikita o duula lang ninyo diri sa istasyon no si igsuon Kenneth Alvin Bustamante para ma-set pod ang time kung kanus amo maka-appeal no kay abot og kung daghan pod mo kaayo murag di siguro mo maigo diri sa mong istasyon para ma-set pod dayon ang mga adlaw o mga Domingo nga maka-appeal mo no. Of course mauna gyud tong una gyud na nga naghibalo og nakaduol na no dinhi ni sa atong igsuon Kenneth Alvin Bustamante no murag ikatulo pa siguro kahugna. By the way no sa miaging Domingo wala ta kahimog tulumanon kay ang atong istasyon no RMN Dipolog nag-hook up ta sa di bang away ni sa atong pinangga nga si Manny Pacquiao no sa iyang away daw nga ni daog ra bagid siya. Congratulations no Manny Pacquiao no nga lain na usab nga kadaugan nga imong naangkon og lain na usab nga kana bang ingon talang wala man ko si binisaya nang nasa kong hunahuna lain na usab garbo no nga imong gihatag no sa atong nasod nga Pilipinas sa imong kadaugan no nag-hook up ta no ang atong commentator sa hook up usag ito ka Bisaya no niya natunong man to sa atong oras mo nang wa kita kahimog programa o gani hasta pud ang tulumanon ni nga bag-o ni igsuong Kenneth Alvin na wa pud no wa ninyo badungog ay nakadunggan ninyo pero tumoy nang gabahin no wa gyud matibuok og karon akong nakita din na ako'y mga amigo din nga dili Katoliko no sa Pikas Lawak andam na sa maong tulumanon no. Okay mao na akong ipahibulo sab ninyo no nga paghuman sa atong tulumanon naapay tulumanon nga inyong madungog ang sangka sa kamatuoran no lain-laing tingog madungog ninyo. By the way no ganahan ko mo hisgot ani kay namang guyuban no ako na lang po ni siyang pagtimbaya sa tulumanon no ni igsuong Kenneth. Kay namang goy mga igsuon nato nga dili nila madawat kining mga tulumanon nga sama ni ini kay magyagaw lang ko no mag-away kay lain-lain mga katarungan magdebate na maginitay. Well tinuod man na pero depende siguro na siya sa tao ba no depende siguro na siya sa tao. Kay ako nakakita man kog mga sangka sa kamatuoran gihapon dialogo sa pagtuo pero hapsay man no wala man mag-away naaman ang pagrespetuhanay sa laktod nga pagkaistorya kung maghiskot kung tag kanabang diskusyon o debate duha ni kaklase depende man guni sa tao nga naghimo og diskusyon depende ni sa atong gihimo nga debate kay kung nalang pagrespeto nalang ang pagtinahuray depende man guna sa atong attitude no bisan pag magdebate ta kung naatay pagrespeto sa atong usag-usa nindot man kayo ang atong debate gani na ako'y kopya sa usa ka debate nga very healthy wala man sila mag-away although mga opposing views ang ilang mga discussion pero nindot kay paminahon kay bisan nagdebate sila pero makita nimo ang gugma sa matag usa nila no
O mo ni ang mo pong gipaninguha no ni gipaninguha nato og nagtuo ko nga mo po na gipaninguha ni Igsoong Kenneth no sa iyang tulamanon nga diya sa discussion bisag managlahi ang atong baruganan, bahala na ng mga naminaw og asa sila motuo, basta ipakita nato ang atong paghigugmaay, pagrespeto nga dili ta mag-away bisag nagdebate ta sa mga katarungan. Ingon ana kanang gituwag nato kung mahimo professional type sa discussion no. Nga mo ni ako pong baruganan nga kung daghang mga diskusyon, mga debate nga atong nadungog nga medyo maot na para nato. Dayon para nako dili siguro nato hukman lang po dayon ang debate nga maot na gyud, no? Kay depende man guna nato. Kay sama man guna sa atong pagkapulis, for example, dili man ta makaingon nga undangan lang nato ang institusyon sa pagkapulis kung naay mga pulis nga badlungon, no? Now, saan na lang kung wa na'y pulis, no? Wa na'y bantay sa kalinaw. Ingon na inanapod, kining debate, kung naay mga debate nga nahitabo nga maot, dili lang po nato huna-hunaon nga maot na gyud ang debate, dautan na gyud na, no? Oh, kina may maayong debate. Gani kung mubasa ta sa Biblia, for example, ya sa Buhat 18:4 o Buhat 17:1-2, si San Pablo nakigdebate man. Pero ang iyang pakigdebate mahitungod sa pagpalugwa sa kamaturan, dili nang binuang, no? Kay diris Biblia go duha ka klaseng debate, binuang og dili, no? Kanang binurong og kanang maayo. Ang maayo, purely maghiskot lang yun ta sa pagtuo. Mga katarungan. Mo na maayo. Wala lang ng mga personalan. Okay, kanang mga personalan naaman diya ang maot na dayon, di ba? Murag mahulog naman dayon nga dili diskusyon sa tema atong gisgutan. Murag nagdebate naman dayon tas pagkatao dayon, no? Kung naanay personalan, di ba? O mao na. So mao na nga ani lang, no? Nga ako lang po ning patimbaya no sa tulmanon ni Igsoong Kenneth nga parang naanapod mo giya ba nga kung apil mo nga mabugnaon lang, no? Likayan lang nato ng kanang mga personalan, no? Likayan lang nato ng mga maot nga mga diskusyon o kanang mogamit ag mga foul words nga makahagit lang sa atong mga garbo. O mao na nga ang atong tumong dinhi sa atong paghisgot og mga pagtulon-an para nga ang mga naminaw makaayag, no? Makatimbang-timbang sila pag-ayo ba, no? Pareha sa diha sa kanabang tindahan, kung papilion ka asa man ka nga tindahan yun mo imong priority nga adtuan kung mopalit ka. Of course para nako dito kus tindahan nga naan nya tanan klase-klaseng baligya para makapili gyud kog ayo. Kay kung moadto kus tindahan nga gamay rag baligya di kay ko kapili. Ingon ana pod akong baruganan sa diskusyon. Ang uban mamili man sila, di tadi kay daghang king tinuhuan, mag-away man na sila diha ron. Oo, mag-away man na sila diha ron kay lain ra man nagbaruganan, depende, no? Depende. Kay kung mabugnaon lang ang mga speaker, dili man mag-away bisan pag unsa ka daghang tinuhuan diri magdiskusyon, basta kay batunan lang gyud ang maayo nga espiritu sa discussion. Dili gyud na mag-away. Kung naa lang gyud pag tinahuray, no? Okay, ang uban dili sila ganahan aning ana nga programa kay mahadlok sila nga mag-away unya. Sa to paghihimo nilang imposible ang usa ka butang maayo, gumikan sa nakita nilang dili maayo sa mga experience nga ilang nakita sa debate. Ako kuan man ko kana bang makoy pagka unsay term ana sa in English. O bisan unsa ka lisod, kung nakita nako nga usa ka paagi sa pagpalugwa sa tinuod, ako gyud ang buhaton. Muna nga ako dili ko mahadlok og kining inani nga discussion, mga debate, mga unsa diha. Kay usa man guna siya sa venue, so pagbalugwa, pagpatugbaw sa kamatuoran. No? Parehas ra guna gud mangutana ko, ngano nga diha sa eskwelahan na may subject nga argumentation and debate. Kung kanang debate dautan, nganong naaman na sa atong eskwelahan? Usa man na ka subject kanang argumentation and debate. Kung dautan pa ng debate. Kana nagpasabot lang nga adili day dautan ng debate kay ato man ang gitun-an.
Of course, sa maayong espiritu sa debate, dili ginadaotan. Pero ang dautan nga espiritu sa debate, mo na dili maayo. Ug mo na atong paninghuaon na to likayan. Ug mo po na atong gikuan. Kana bang iampo nga sa tulumanon ni Igsoong Kenneth, no, atong amigo, diri sa istasyon, nga maingon ana pud unta atong discussion, no. Dili ta moawat anang mga diskusyon nga murag nawala na noon ang gugma nga gihimong example sa Ginoo. O mo lang na akong pagtimbaya sa programa ni Igsoong Kenneth mosunod na nga tulumanon, no, sa sunod nga tulumanon, no, human sa atong tulumanon. Gani, no, ako lang isulti ninyo nga nindot kayo ang art sa debate kung kahibaluta, no. Pero kung dili na tun-an ang art sa debate, muuyon ko ninyo nga maot yun ang debate. Maot yun. Pero kung matun-an na to ang gugma, maayo nga espiritu sa debate, makaingon mo nga nindot man diay. Nindot kay para nako usa ka hagit ti mo na mahimo nimo mapalugwa nimo ang gugma bisan opposing views ang discussion. Ana ka sa mga discussion nga wala tuod mag-away kay wala man puy opposing views. For example, usa ra ka topic then dili controversial. Natural hapsay kay dili man controversial ang topic. Di ba? Dili kaayo para nako dili kaayo challenging. Pero kung ang subject matter controversial, then dili ta mag-away, naghapon ang gugma, para na ako dito ko. Challenging, na? Matinghala man dahil ka nga, bisag lain-lain na sila pagtuo, dili parehas. Pero mo sila mag-away, na manghapon ang gugma nila. Papilion ko, diha kus programa ngayon, nga challenging ba nga, opposing views, pero wala sila mag-away. Pero moadto kas programa nga, usara ka topic, then dili controversial, natural, wato sila mag-away, kay dili man controversial ilang topic. Pero kung topic galing controversial, then wala ta mag-away, mas believe ko, ana. Huwag mo na ako pong giampo sa tulumanon na Igsoong Kenneth, mo na mahitabo, no? Muna, tabangan na to ang tulumanon po na Igsoong Kenneth, nga diligid mag-away ang mga speaker din, no? Ako lang hangyoon sa mo appeal, no? Of course, mahangyo lang yun ko ninyo, kaya naman good po'y uban nga mga igsoon na to, nga mahilig lang yun panghitag-away ba? No, maluoy mo, no? Kung mo appeal mo sa programa na Igsoong Kenneth, atong higugmaon og tabangan nato nga mahimong hapsay para dili man kaya nga atong ato rang kaugalingon may atong giserbisyuhan anay kun dili ang katawhan man. Kay kun magyusgot gutag katilingban duha man guna kanatad. Natad nga kalimutanon og natad nga espirituhanon. Of course dili man daotan ang natad nga kalibutanon nga gigiyahan sa espiritual, no? Nga nalang gyud tay pang Ginoo. Pero dili na to himuon nga puros na lang pangkalibutan, wala na pang espirituhanon. Muna nga diri sa RM Dipolog, mohangyog yung kuninyo, pamina yun mo diri kay kumpleto ni mga programa diri na ay pangkalibutan na ay pang espirituhanon. No? Muna nga sila pa, veritas sakto gina, no? Kay ang tao, gihimo sa Dios sa duha man, lawas ug kalag. Mauna nga sa lawas, mo nang manrabaho ta, mangwarta ta, para doon ay makaon ng atong lawas. Pero ang kalag ko, no, dili man luto, dili man sudan ang pagkaon, kundi pagtulunan man sa Diyos, espiritual man ang pagkaon sa kalag. Mauna nga aron mahimsog yun ang tibok tao, lawas ug kalag, unang naagyod taon ta ni anang duha, no? Natay trabaho para magkakaon ng atong lawas, naaputay kanang pagtuon sa Biblia, pagtuon sa pagtuo, pagtuki sa kamatuuran, may labot na sa pagtuo para mahimsog po ang atong kalagnon nga kinabuhi. So, kumpleto. Di ba? Kumpleto. Varias rin po sa pag-ampo. Kining pag-ampo, no? Ako gining i-share ninyo, importante sab kayo ni, no? Namang gayubang mga igsuon nato nga, dili sila mo anha sa simbahan, kay makasala lang kuno sila simbahan. Ang ilang pagsimba kuno sa Dios personal lang. May pang magsimba ko sa Dios ako ra usa so among balay. O dili ra ko kay kumadto ko simbahan kasala man nung ko kay kanang unsay makita na ko diyang mga nanimba nga nagpasaway lang labi na nay mga gipangsuot nga mga dili modest. Kanang mga immodest dress nga gipangsuot sa mga babae.
makahatag lang sa panghuna-huna nga laway. Kanya napog ko na yung mga tao diha nga pakaron ingnon lang sa ilang pagsimba. Mao na nga ang uban dili na mosimba sulod simbahan, ang ila diha lang sila mosimba silang balay. Pagsimba mo nang gitawag og individual prayer lang ila, wala na sila kanang community prayer. Well, mayo ang iyang linya sa panghuna-huna nga gusto siya sa kanabang hapsay. Mo nang gusto siya individual prayer, kay kung moadto kuno siya sa community prayer, moadto siya sa simbahan, makigiusas pagsimba sa Dios, kasala lamang hinuon siya. Pero mayong timan-an nato nga sa atong pagsimba sa Dios, wala biya gibuot sa Dios nga mosimba ta niya personal lang, no? Kay kung tan-aw nato ang Biblia, atong masabtan nga ang Dios gusto siya mo tan-aw nato nga magampo ta niya personal, individual. Pero dili lang pang individual ang gusto niya nga pagsimba nga atong buhaton. Gusto pud siya og kanabang katilingbanon kanang community, kay na member magutag community. Unya ang atong Ginoo nagtukod man og simbahan. Maingon gitag simbahan katilingbanon na dili kay ikaw ra usa. No man is an island. Ang Ginoo gusto siya maglantaw nato nga musimba ta niya nga katilingbanon pod, mo nang nagtukod si Kristo og iglesia. Ang iglesia of course mo man ni manudlo, may tungod sa iyang mga pagtulunan. Bodi pasabot ang Ginoo gusto maglantaw nato nga musimba ta niya kitarang usa, dili po na ego. Gusto po siya nga musimba ta niya nga pamilya, mo bitaw na kato si Father Patrick Peyton baton, ingon siya nga a family that prays together stays together. Ingon ani, Trinitarian ang pagsimba mga igsuon. Di ba ang atong pagtuo Amahan, Anak, Espiritu Santo? Ang ato pong pagsimba kinahanglan Trinitarian gihapon, no? Musimba ta sa Ginoo personally, individually, dayon with the family, no? Nga musimba ta sa Ginoo nga pamilya gyud, parehas anang magrosaryo ta nga pamilya gyud, no? O dili po na ego, no? Kinahanglan naputay ka ng community prayer, mo nang pagsimba. Trinitarian, individual, family o community prayer. Kanang community prayer kanang musimba ta mo Domingo ug namang gali matag adlaw ana, no? Nga makighiusa ta nga musimba sa Ginoo nga daghan ta, no? Kay ang Ginoo gusto mo lantaw nato nga magsimba, dili lang personal, dili lang pamilya kundi community usab. So kung mahimo nimo ng tulo, nindot ang imong pagsimba, malipay kay ang Ginoo kay kumpleto, di ba? Dili ay insi. Una ang logic diha nganong kinahanglan gyapon ta mo simba sa simbahan. Labi na naapo diha nato makaon ang lawas ug dugo ni Kristo, katong giingon niya nga ingon siya nga ang akong lawas tinuod yun nga kalanon, ang iyang dugo tinuod nga ilimnon. Kinsa kuno mokaon sa iyang lawas ug mainom sa iyang dugo makabaton og kinabuhing dayon. Asa man nato na makaon? Naa sa Santos nga misa, no? The breaking of the bread. The breaking of the bread o communion. Maghimo raw niya tag-topic ana mga tinakod nga tigpaminaw. Natangin ninyo kung mag-topic tag the Holy Eucharist, no? Nga sa pagtuong Katoliko gitawag nag-highest form of worship, kay mo gina instructions Ginoo. Ako lang po din ang i-appeal ninyo diri ha. Usap po ni sa akong nakapalig-on akong Katoliko. Kay kung mag-research gani ta og kana unsa man gyud ang pagsimba sa mga tinuod nga Kristiyano o sa mga earliest Christian, no? Siguro kamorong mga dili Katolikong naminaw, ang inyong pagsimba kanang muragalig kuan lang kanang mag-praise and worship lang, nga kanta-kanta then ay pastor magwali. Pero ako mohangyo ko ninyo, tun-i ko ninyo ang history sa Christianity, unsa gyud ang ilang style sa pagsimba. Kay sa akong pag-research sa history, dili man ingon ana ang ilang kanagyong paborito gyud nga pagsimba sa Ginoo. Ang ilag yung kanagyong espesyal gyud nga pagsimba sa Ginoo kanamang breaking of the bread o communion, kanang gitawag na tug Santos nga misa. Basahan ninyo sa Didache, no? Nga ang highest form of worship kana biyang Santos nga misa. Ano kay mo manggod ang instructions Ginoo, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Dili na maayo man na, di man ko mosaway anang praise and worship nga naay pastor magwali, then naay magkanta-kanta, okay man na, no? Di mo na dautan. Pero kung mag-research mo sa history, unsa gyud ang mga Kristiyano magsimba, ang ila ra bagyong kanunang himuon kana ra bagyong breaking of the bread. Santos nga misa sa ato ng paghingalan karon.
Muna nga sa Katoliko gitawag ng Santos nga misa og highest form of worship. Kay mo na instructions Ginoo. Buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Mao na mga Katoliko, di gid mawala ng misa, di ba? At ang ninyo magtema tag Santos nga misa diri, mga higsuon. Okay, no, akong i-expound kaya piki na, mga 20 minutos na lang ibilin sa itong programa. Wa pa na akong ma-expound tong teksto nga itong gibasa pagkagrabe ni mo veritas. Daghang kay ka mga adlib-adlib, daghang kay mga pakapin mo nang imong tema untang hisgutan, di na nimo gali ma-discuss. Okay, pasayloa lang ko. Pero naman po ipagtulon to akong gi-share ninyo paguna. Anyway, wa man ta magdali, no? Kaya natin tulumanon always man kana kung napatay privilege nga makasibya din no? Sa Arimen Dipolog, sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Sila pa kining magdali-dali ta mapandol man, maligid, wala na kunog hinay, basta klaro. Klaro o hapsay o nagyo tayo magkatanuan. Okay, usbo na kong basa ang Marcos 4, tudling 26, dayon idayon na to sa 33. Matud pa sa atong Ginoo, unya mi padayon, no? Ingon diri sa maong bagatudling, unya mi padayon si Jesus pagsulti. Ang paghari sa Dios sa laing hubad, ang gingherian sa Dios sama niini. Kini gali maghisgot kay tag gingherian sa Dios, sama ras pag-ingon ang simbahan sa Dios, ang katawhan sa Dios o ang katilingban sa Dios, kita no, ang iglesia no, diri sa yuta, ang simbahan. Ang simbahan kuno sa Dios o ang paghari sa Dios matud pa. Sama ni ini no, gipaagi din og sambingay. Matud pa niya nga ang simbahan kuno, ang gingharian kuno sa Dios, matud pas Ginoo, sama ni ining sambingaya. May tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Adlaw-adlaw nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ako na lang idritso hinay-hinay ang emphasis ang atong emphasis, atong pagparaphrase atong gibasa, kaya na din atong pahimugat ang atong pamalandong sa maong mga tudling. Nga ang gingharian di ay kuno sa Dios o ang iyang simbahan, ang iyang katawhan diri sa yuta, mutubo. Ito pa, mutubo. Niya, ang iyang pagtubo, matud pa sa paagi nga wala niya masabti. Sa ito pa, something murabag misteryoso ang iyang pagtubo. Ako ning ihinahinay ninyo nga sa akong pagbarog ron isip nga Katolikong Kristiyano, ako maning nakita sa tinuoang Katoliko. Nga kining tinuoang Katoliko, nitubo ni. Pero daghang gayeng wa kasabutan ni. Nitubo siya sa paagi nga wala hisabti. Of course, naapoy ng kasabot, pero bagang doot gyud nga wa gyud kasabot. Na kung ato ning i-sumada o kana bang kumbaga sa mathematics pa na i-round up, although naa magi makasabot, pero mas daghang wala kasabot. Muna kung i-round up na to na, mao ning gigamit ning pulong sa sambingay diri ni Kristo nga ang gingharian nitubo nga wala hisabti. Di ba? Kining tinuo ang Katoliko, ang iyang tinubuan, pagkadaghang wa kasabutan Di ba? Kamo sigurong mga Katolikong naminaw ganiron, bisag kamo mga dili Katoliko. Di ba? Ang inyong komentaryong siguro wa ninyo hisabti ang Katoliko, pero ang uban ninyo maingon kasabot ko biritas pero di lang ko kadawat. Lahi po na. Pero para nako, wala lang hisabti kay kung hisabtan pa ninyo ang Katoliko, dili gyud mahitamong inyong biyaan, no? Kaya ako bitaw sa una, mo man yun na rason. Akong gihukman ang Katoliko nga sayop, pero sa dihang naminaw ko sa lain-laing mga tubag sa Katoliko, nagaingon ko, inaaman day tubag ang Katoliko. Ang giingon ako sa unang sayop, nahimo man, sakto man day.
Kay naarbay sulat si Isaias diya sa 5:20 nga na ako ni mga tao nga ang insakto himong sayop ug ang sayop himong insakto. Og mao ni karon ang akong panglantaw sa Katoliko, daghang pagtulunan sa Katoliko nga gihimong sayop sa uban. Pero kung ato yung tun-an og ayo, balit-ad ya hinuon. No? Ang tinuhuang Katoliko husto. Wa lang masabti. Mo nang uban giakusahan kuno nga daghang kunong kasaypanan. Balihon ba? Mo nagkaron Veritas na din ha ang kontrobersyal. Kinsa man gyud tinuod nagsulti nato. Ay simple, ang atong tubag ana magsusita og ayo. Mo na nga dili gyud malikaya na gyud debate. Na man gyud debate kay kinahanglan hisgutan man gyud nato ng atong mga diferensya. Kay ang uban maglikay og diskusyon kay mahadlok mag-away. Na karon kung dili nato istoryahan ang problema, na dili gyud ta mausa. Panalit maghisgot ta mahitungod sa larawan. Ang uban wala kasabot sa larawan. Kita mga Katoliko kung nakasabot man ta, kita ra po'y nakasabot. Nya dili nato ipaambit nila kay mahadlok ta mag-away ta, magdebate ta. Na magpermanente ra gyud ta magbahin-bahin, no? Magpermanente ra gyud tang dili maghiusa nga naman wala man nato istoryahi ang atong mga diferensya sa pagtuo. Ako musulti gyud ko ninyo ani kay usahay mag-uol biya pug ko kay napoy mga Katoliko nga musaway namo aning buhat sa panalipod sa pagtuo kay na bisan galin ay mga pipila ka pare dili noon tanan nga murag mag-uol ta maminaw kay imbis i-encourage tang mga Catholic faith defenders i-discourage na may noon ta. Nga kanang kunong mga topic kuno pilion lang nato. Katong mga topic nga naatay wala pag sinabtanay di kuno to hisgutan. Ang hisgutan katurang nagkauyon ta na kung mao na mulutaw nga dili na gyud na masabtan tong mga pagtulunan nato. Kay di man nato hisgutan. Kay mahadlok man ta nga mag-away na nahitabo nga dili na nato hisgutan, sumagpadayon nga dili na lang gyud na hisabtan ang atong pagtulunan. So, di ba unsa may gustos Ginoo nga mag-usa ta? Na unsaon pagbalik nila nato sa tinuhang Katoliko kung dili nato sila explainan, dili ta makig-istorya nila, dili ta makig-diskusyon nila, kung dili nato hisgutan ng mga topic nga diferensya. Mo na lagi bisag unsa kalisod kinahanglan ato gayong buhaton kung kini nagtinguha sa gugma, nagtinguha sa panaghiusa. Kay naa sa Lucas 1:37 walay imposible diha sa Dios. Kung naa ang tinuod nga pagtuo nato, di ba? Ato galing mapalihok ng bukid, pwede na to mapabalhin na. Una nga kung ang atong unahon na imposible nga pinaagig diskusyon, magkabot na to ang panaghiusa. Para na nimo di ko muuyo nimo kung himuon nimong imposible. Pero para nako wala imposible diha sa Dios. Kung atong himuon ang sharing, ang diskusyon with love, I believe. Mo believe ko anang nasa Proverbs ba na? 16:7. Gihimon ako ng motto. When a man's ways please the Lord, He maketh even his enemies to be at peace with him. Nga kung ang buhat kuno sa tao kahimut-an sa Dios, mahimo niya nga bisan ng iyang mga kaaway makighiusa na kaniya. Ambot na kong ipasabot, kung batunan na to ang gugma, espiritu, tinuod nga espiritu sa discussion, tinuod nga espiritu sa debate, dili lagi ta mag-away. Mag-amigo pa hinoon ta, maghiusa pa hinoon ta. Mo ni akong gi-practice, of course di man ko perfect, masipyat pa maghihapon ko, manang iampo sab ko ninyo. Ano ako, dili na ako ipanghambog ninyo, daghang kikog amigo nga dili mga Katoliko. Na ano mong gali diri o mga amigo na ko tuwa na nag-atang na. O mga dili Katoliko. O dili mi parehas og pagtuo pero mga amigo mi. Ngano man. O kay atong gi-practice ang atong pagrespetuhanay bisag managlahi atong baruganan. O si Igsoong Kenneth, no? O si Igsoong Kenneth Katoliko. Pero ang iyang programa minaw siya pikas-pikas o. O ingon ana, mo na among i-practice po ni Igsoong Kenneth man ang iampo mi ninyo, no? Gaming Igsoong Kenneth nga magiyahan mi nga dili mi dali masuko. Dili mahatag na mo ang kana gyung tinuod nga espiritu sa discussion nga dili mag-away ning mga speaker diri, no?
Ang tinuod no, musultik ko ninyo, Herculean task kining programa ni Igsoong Kinit, no? Herculean, lisod. Lisod biya nang mag-istorya ta diri lain-lain natong baruganan. Mag-initay man yun na, kung wala tay kalma, initon tag-ulo, mag-away kita. Pero kung dili, inito na tong ulo, mag-ampo ta, nga giyahan tas Ginoo nga, bisag man naglahi atong baruganan, mabatunan yun na to ang gugmas Ginoo, nga magrespetuhanay ta, wa lagi away. Wa lagi away. Maayo lang gihapon ang atong tratamento sa usag-usab bisag man naglahi atong baruganan. Yan, katong nakahibalo na nako, no? Hibalo mo, daghan na atong naapilan nga mga diskusyon, pero wala man yun nato giisip nga kaaway ang atong mga kadiskusyon. No? Amigo man gihapon nato, no? Kana tungod kay naningkamot uban sa panabang sa Ginoo nga bisag managlahi ang atong baruganan kay dili man gyud madahan nato nga mausa din ta kay lagi tungod sa sitwasyon, pero sa pamasin o gugma sa Ginoo moabot ra gyud ang panahon nga manumbalig ang tinuod natong panagiusa, nga matuman ang pag-ampo sa atong Ginoo nga matud pa niya diya sa Juan 17:11 ug 22. Amahan, mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Dahil akong ilahos pagbasa, no? Kay hapit na gyud mo tapos ang mga minuto sa atong tulumanon karon. Basta unang paghulagway dinhi mahitungod sa simbahan o gingharian sa Dios, nga ang gingharian ay sa Dios, mutubo ni siya sa paagi nga ang common denominator gyud ani nga gi-round up na to, nga nitubo ni siya nga wala hisabti. Hindi libot pasabot nga walay nakasabot. Naay nakasabot, pero ang round up na to, tungod kay daghang kayong wala kasabot, muna nga ang expression diri sa sambingay nga nitubo ang gingharian nga wala masabti. Misteryoso. Kana, sayon raman kana sa kana bang logic, no? Mo mangunay kinaiya sa Dios, misteryoso. Dili man na to matugkad ang Diyos. Dili na to matugkad ang Diyos kay matud pa sa filosofiya. Kung moingon kang matugkad nimo ang Diyos, sama ra nga nilabaw na ka sa Diyos. Samo na nga ang Diyos matud pa sa Katoliko is a mystery. Mo bitaw nga Santissima Trinidad, but pasabot dili gina matugkad. Kung moingon kag matugkad nimo ang Diyos, nilabaw na ka sa Diyos. Samo na nga muuyon jud kus pagtulon ang Katoliko nga God is a mystery. But pasabot dili nato siya matugkad. Naatay kahibalo mahitungod niya pero tipik ra na ayaw ingna nga tanan na kahibalo gyud gaon sang Dios. Muna God is a mystery, di nato matugkad. Muna ang iya pong simbahan misteryoso pod. Mutubo ni nga di tang kasabot. Daghan magawa kasabot aning tinubuang Katoliko. Tinubuang Katoliko. Akong ipadayon na. Ang yuta pinaagi sa kinaiyan ni ini nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Diri sa sumpay naa dinhi ang laing paghulagway dinhi nga usag yun sa nakapalig-on ako nga Katoliko. Diri sa bersikulo 30, no? San Marcos Kapitulo 4, versikulo 30 ngadto 32. Matud pa, unya nangutana si Jesus, unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios? Ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Manag ko ang iyang mga sanga og dinhi magpasilong og magsalag ang mga langgam. Ay mo katingala ani nga naghisgot man siya og iglesia, naghisgot ni gingharian sa Dios o simbahan sa Dios, katawhan sa Dios, nga naghisgot diri og sanga, naghisgot diri og magsalag ang mga langgam, kay sambingay lagi ni. Pero matud pa sa teologong Katoliko kay sambingay man sabto na to. Nabot pasabot nga kining gingharian niya mahimong inila, mahimong bantugan ug mutubo siya, mahimong labing dako.
Nakaron kamo mangutana ko ninyo unsa mang ginghariana, unsa mang tinuhuan nga sukad masugdi ni Kristo, mitubo nagpadayon ng iyang pagtubo og nahimong labing dako, nahimong labing higante nga gingharian. Kamo na no, kay sa akong pag-research wa may laing tinuhuan gingharian nga nahimong labing dako. Tinuhuang Katoliko raman. Na ato'y nag-ingon Veritas, ang tinuod gamay kay Nadia sa Lucas, niingon ayaw kahadlok gamayng panon. So nasayop ka Veritas kay ang tinuod nga katawhan ni Kristo gamayng panon. Pero ang tubag na to ana, kanus ba nag-ingon si Kristo ana? Nag-ingon si Kristo ayaw kahadlok gamayng panon, referido na sa atong pagsugod sa iyang iglesia nga gamay pagmiyembro. Unyang iyang giingnan kay gamay pa man mo ay mo kahadlok. Pero wala na magpasabot nga dili na mutubo. Kaya bisan pag-unsang gingharian na mutubo gina. Bisan pag-unsang organisasyon na, basta maayo lang mutubo gina. Og mo na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Gamay sa pagsugod pero inigtubo mahimong labing dako. Ya, kanus aman na sugdi ni Kristo ang iyang gingharian. O unang siglo man to, 33 AD. Kanya, unsa naman tang kuan ron mag 2000 katuig naman. Sa ato pa masabot na to nga higante na ang iyang gingharian karon. 33 AD god, no? Dili mag 100 years, mag 2000 katuig, no? So, may, labing dako na ni siya ron. O mo ni usa sa ilhanan nga gihulagway dinhi sa dili day kay usa, no? Kining sambingay nga atong gibasa ron duha ka ilhanan sa iglesia. Una, mutubo ning daghang wala kasabot. Then ang ikaduha, mihimo ning labing dako. Labing dako. Na unsa mang tinuhuanan na himong labing dako karon mga tinahod nga tigpaminaw. Kung kahibalo kung daghan pa mong question mark na sa inyong hunahuna ron labi na sa mga dili Katoliko. Pero muhangyo ko ninyo ay sa ninyo hukmis Veritas, padayon na mong paminaw sa atong tulmanon. Mga igsoon, medyo apiki na ang atong oras. Bangay gala, gikasubok ko nga di na nagkapadayon kay wala tay igong panahon. O gayaw kalimot no, sa ato nang giasoy kaganina nga naanay bag-ong tulumanon nga nahimo no. Nga ang host no atong amigo, bag-ong amigo si igsuon Kenneth Alvin Bustamante sa tulumanon nga giuluhan ang sangka sa kamaturan. Okay, imo kalimot. Okay, kinina lamang ang sulugoon ninyo sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Adriatico Dundoyano Sr. alias Veritas. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras sugistasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.